Dagan sa mga yugsa niya sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Nagkayo sa kita karon diya sa diwa ni Kristo aron pagsanto di kasaulogan sa pagbindita ni balay. Makasali kini kita na ang Ginoo ani karon dinhi sa atong mundo, kung siya mismo ang Ginoo. Ituwa kaninyo dinhi sa iyo na magkauyon sa papangayo sa kusang tubanga, iniingatan kaninyo sa akong mga atuan sa langit. Kay kung may duha tutulong nga magatigom sa pangalan, atua mo uban nila. Sa himutan sa amugod na pagtuo, mga liya kita ngadto sa Ginoo nga iya usang usang puso ing balaya sama kay Agos sa pagsunod sa balay sa kayo. Panalitan ta sa iyong mga angeles ing balaya upang tanang nga tuyo dinhi aron sa kanunay matiway sila sa lantan ug mapalitan sa mga balay. Ang sulat ni San Pablo ngadto sa Galatians. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, ipakita sa kanang mga malumong kinaiya. Ayaw ka mo kabalakan sa bisan unsa, kung dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo, kung ang kalinaw sa Dios nga dili matukad sa tao, malipod sa inyong kasing-kasing unahuna sa inyong pagkaiusa kang Kristo Jesus. Puna ang inyong naguna sa mahutang na maayo, ug angin dayon sa mahutang matuod, angini, matarong, putli, matahong, ug nandon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, ug nadawat ikan kanako pinagi sa mapulong sa mabuhat. Ang Diyos kay hatag kanato sa kalinaw mga uban kanina. Ang tulong sa Diyos. Karoon mag-ako kita sa Ginoo, aron iyang pulsaran sa iyang tugma, ang kalinaw pinagkalay, ang parte ng nagpinagpin. At ito pa Ginoo, Dungga, kami. Nakalinaw ko sa kalinay, pag-ibig, pinipili ang palayo, sa nga ang bilang ng dating balayo sa mga angeles aron dili makasugod ang bisan sa kalitan mag-ampo kita sa Ginoo. Ang Espiritu sa gugma ni Kristo mag-iusa kanunay sa banay nga nagtuyo dinhi mag-ampo kita sa Ginoo. Nga panalanginan unta ang tanan nilang balikamot, gantihan ilang katago, upayon sila makagul ug dagdagan sila sa ilang pagwaduha. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga maablihan unta sa kanunay ang kasing-kasing sa nagpuyo dinhi alang ni atong magkinahanglan sa ilang panabang, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang siga silang pagtuog ang kalayo sa ilang maayong panig-ingnan, mukaylap unta ngadto sa uban mag-ampo kita sa Ginoo. Nga tungod sa grasya sa Ginoo mapabiling likod ug bugto sa tugma ug kadait ning panimalay aron nakining pag-iusa mulungtad angkos nga magatigom sila pag-usab didto sa langit ng Koreanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dong na kami. Diya sa inyong pagduaw sa inyong mga balay. Imalduan mo ang apostoles mo nila kalinaw sa pagbisan-bisan balay nga ilang pagkasunan. Napausanon kami nagasampi kanimo nga imo untang palalanginan ining balaya. Ang nagpuyo dinhi o kaming tanan kami ani tungod sa imong ngalan. Ikaw nga nagpuyo sa hari ang tulos sa ngalan. Dios amahan kagahom sa tanan, panalangini kining danghaan nining balaya aron walay dautan nga mosulod agi kanila. Panalangini kining dawatanan kining sana aron dinhi mulambo ang panagigugmaay sa masakop sa panimalay. Panalangini kining kusina diin ang damo na mapagkaon sa panimalay. Panalangini mo sa katanan aron man sila mausog sa imong mga hatag kadunggangan unta sila upang kadasig sa pagtuman sa ilang mabulaton. Panalangini kining lawak, mga lawak igaanan, aron sa kanunay makapahulay sila nga malinawon. Panalangini ang palibot kining balay, aron walay dautan, kanuduon dinhi. Panalangini kining balaya sa iyang katipuan. Ipadalangin bala ang mga anghel gikan sa langit, aron mag-amping, mag-amuma, magpalipod, mag-umaw, magdaman sa nagkatulo sulod ni balaya. Ini ang pangayo bilang Kristo ang Ginoo. Magagawon walay tubang Dios, panalangini kining kasubihong imahen si Monak, na maoy larawan nga halad ni Kristo alang kanamo. Mao kini ang pangayo ng iya sa dalan paingon kanimo. Ini ang pangayo bilang Kristo ang Ginoo. Amen.
Virgen Maria, hinampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Tingog sa dagat, lalagan mo kami sa oras na ikamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Magpasalamaton kita sa Ginoo tungod sa grasya nga ibubuo din ni karon. Gikan karon kining balaya, pinatikan na sa madaugon nga timaan sa krus, nga mo'y atong giya sa dalan sa katarong ug kaming batok sa madawkan. Atong nasayran nga ang sikreto sa pagdios sa banay mao ang kalimutan ni Kristo, taliwala sa tanan natong mga kalihukan. Kaysa tinuod ani man si Kristo pagkanato sa tanang panahon sa lumakalipay ug yaka, ingon man sa atong mga kapakyasan pagtuon. Ang Ginoo dili magmakulang kanato panahon kay siya atong sangpiton. Paantigo sa mga kitang mubasa sa mensahe sa Ginoo diha sa paglamigit nato sa pagsiganaw, diha sa itong paggamit o pagsulong sa mga butang nga naa sa pagpalibot, diha sa itong paglabang datas na kailangan mga tabo nga butangan sa atong kinabuhi. Atong sulkaron, kita sa Bandaran ni bandaran. Yapin na kayo? No. Pero kung mapil ang blessing di sini. Matagiya, ano dali? Sama matagiya. Painit. Painit. Mag-ampo kita. Paminawa o Ginoong Diyos ang among mga pag-ampo, panlangini sa imong balaan itong kamot, kining mga motorsiklo, panduli ang imong mga anghel sa pag-uban niini aron mapadaligdan nila sa tanang makatalagman kadtong manakay niini ug magbantay kanila sa kanunay. Ginoong Jesus, nagingon ka nga ikaw ang dalan ngadto sa kaluwasan. Nga muyo kami kanimo nga unta imo kaming agakon kanunay ngadto kanimo. Labi na ang tagiyan niining mga motorsiklo, ang driver ug ang mga sumasakay. O Ginoo pandumi sa landong sa imong panalaykod ang sumasakay ni sakyanan ni motorsiklo aron sila mahiabot ngadto sila panimalay nga walay kadautan. Hatagi ang driver sa maabtig nga pananaw, bugnaw nga una-una o malasigo nga paglalagad sa iyang sumasakay aron siya maangayan nga tawgon imong anak nga malagaron sa katilingban. Sa imong ngalan padiki ang imong benisyon ni ining mga motorsiklo o sila nga mogamit niini nga unta walay disgrasya nga may tabo niining samtang kini pagagamiton. Kini ang pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo nga nasa langit, pagkay ko imuhanan nga among kinakasalanan, magimay ni pagbuot kita ang Ginoo sa langit. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ikaw sa mabayang tanan, mula sa mabunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manalangin din ang mga dahon nga Diyos, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Congratulations sa inyo. Asin dai. Dai, wani mo dada ako sa yo. Nalimutan ako. Wala dalagang santo.